sud sa club. Ay, karong taod-taod. Mangandam na sila para sa ilang operation karong gabi eh. Grabe ako pa sa kabugan. Kung mauna ko. Sheila? Is that you? May bayot na. Uy. Mo. Hi, madam. Maayo kay niya ka di ay. O, nakita ta. Uy, kumusta ka naman? Uy! Long time no see! Wala. Ako magkasunod sa kong pati. Doon sa... No. Uy! May kauban ka man laging guwapo. Ang saman tay, nagminyo ka na? Ang saman, wala ka magtrabaho sa club as an entertainer? Huh? Hey! Mugawas ako. Hala. Gusto ka masayod sa tanan party nako dili ba? Sheila. Mao ni ang tubag sa imong mga pangutanan nako, Oh, Ruel. man sila. Kung nganong mahadlok kong mudawat sa gugma sa usa ka lalaki. Hala. Uy. Wala ko magkawayo din mo gihimo. Waha! Hala. Uy, paingon siya magawa sila. Sila! Musa ka ko sa sakyanan. Gusto kong magkabiya ko Card gikan. impact pa to Ah, ay. mabayad siya to gamay. Wala nang bayo. Transport. Ang bayo. Bye. Ay, okay naman to. Kanala to, mani. Wala ko magkawayo din mo gihimo. Musa ka ko sa sakyanan. Gusto ko magkabiya gikan ini. Malakaw ka na. Biyaan na lang ko nimo. Sheila. Nga no, Ruel. Mahadlok ka nga magpasakay na kog balik. Mahadlok ka nga matakdan sa akong kaagaw. Sheila. Dugay na kumibiya sa club, Ruel. Mga 5 years na. Og wa na kay angay nga kahadlukan pa nako. Sheila. Pero, okay lang. Ako na nang gipangandaman daan, Ruel. Nangandam na kong daan sa posible mong buhaton. Kung sa oras, ako nang hubuon ang akong maskara diha nimo. Oh, Pero sige lang. Kung nahimo man kong dautan sa pananaw sa uban. Ang ako, matuman lang ang gusto kong mahitabo. Nga makatungtong og college. Tungod kay may mga damgusab ko sa kinabuhi. oh. But sadly, wa gyud matuman ang gusto kong mahitabo. Ang makagraduate sa college. Kay nahigugma ko sa kalalaki nga misaad na ako. Nga siya ang mupatiwas na ako sa pagpa-eskwela sa kolehiyo. Pero wa. Gibiyaan lang ko sa hayop. Gibiyaan nga nagbilin og bata diri sa akong sabakan. Unsa. Pero bisan pa, wa ko makahuna-huna sa pagpakuha sa bata. Ako yun siyang gipagkatao nga premature. Pero, wala sab siya magdugay. Namatay na sama ang maong bata. Nagod kay gipagkatao siya nga daghan og kakulian sa lawas. Tungod sa akong pagsigi og kagool niya itong nagsapak pa ko niya. Oh. Kay ang dako kong ambisyon sa kinabuhi. Napulihan man hinuon og mga kasakit o mga pag-antos. Sheila. Ayaw ka bala, Caruela.
Dili di ka mapasol kung sama sa uban nga, muatras ka sab. Kung mawa naman, ang imong giingon diri nako, nga mahal ko nimo. Sheila, Nakasabot ko nimo. Friends, ha? Imong gituro lang imong kamot diri nako. higala lang gihapon ta. Haba? Iyang gikuha na akong kamot. Ang nakiglaman ni siya. Higala lang gihapon ta. Bisan pa sa tanan. Og ako na lang isipan ang atong mga nangagi nga. Nga usa ka maanindot nga dam ko alang nako. Sige. Arin ako. Bye. Oh. Nilakaw na si Sheila. Iyan ko nagtaliktan. Oh, Sheila, diya ka na. Naabot ka na, anak. Ma, mulakaw sa ko. Mulakaw ka? Uy, nga no. Asa man di ay ka? O pagani ang imong pag-abot, mulakaw ka na sab. Asa man ka mo adto, Sheila? Muadto ko sa ilang lula ma sa norte. Ikaw lang usa diri sa baya. Magbantay sa tindahan. Sheila, anak. Unsa man nahitabo dito sa syudad. Diin matod mo. Imong dad-on si Ruel dito. Para mahibaw na siya kung unsa ka kaniadto. Ma. Oh, Sheila. Mehela ka. Gusto ko na akong magpalayo, ma. Bisan kariyot lang, ha. Gusto lang akong makalimot ni Ruel. Gusto lang akong palabyon unan na ako. Ang ibate ko kasakit karon dito sa laing lugar. Nahibaw ko. Inigbalik na ko diri. Okay na ko, ma. Mubalik na sa... Oh, kinuo ko, ma. Ilan ka to sila to? Okay na ko, ma. Mubalik na sa... Oh. Komersyal. Ako diri. Okay na ko, ma. Mabalik na sa naanda ng tanan. Gatong okay lang kaayo ko. Malipayon, bisan ang kitara. Ogwa na ko maila-ila si Ruel. Oh, Sheila.